Kung usa ka bata ang pangutan-on, what is your favorite time? Muinyon gina og break time, di ba? Kung ang usa ka empleyado ang pangutan-on, mutubag po na og holiday, no? Og pari ang pangutan-on, of course, mingon po may og day off. In meaning, time to rest, no? Para kanyo mga igsuon, sayop ba o dautan ba ang tao nga upahulay? O kinahanglan ba na kita mupahulay? Na siguro daghang sud sa itong manahuna, mayingon siguro kita sa tao nga naghago o nagtrabaho pa der, importante gud kaayo ang mupahulay. Pero sa tao nga way gihimo, di na kinahanglan nga mupahulay. Kaya siya kanunay naman nagpahulay. Sa mga igsoon karong Linggoha, mauna ang pagtulunan nga ato makatunan karong Linggoha, ikanapulog unom nga Domingo sa panahon, no? Ang importansya sa pagpahulay. Sa Jesus, mingon siya mga tinunan, mga tukita sa dapit nga awa-aw, deserted, silent place, or kita makapahulay. So kini, nagpasabot nga ang pahulay, importante para kanatong tanan. No? Dili lang ka na mo mga kaparian, kundi likitang tanan, ilabi na gayod katong tanan nga naghago, nagtrabaho, naningkamot nga makasunod o makapuyo og usa ka matarong nga kinabuhi. Kung mahimo, dili na tuhutdo ng atong panahon, no? Sa pagpanarbaho, pagpanginabuhian, no? Of course, kitang tanan nangandoy mata nga mamahimong hamugawa niya katong kinabuhi. Di ba? Kasi ko'y dili naghandom aron nga mamahimong hayahay atong kinabuhi, muasenso atong kinabuhi, madato ta. Kasi ko'y ganahan ni Ana. Apan lagi usahay tugod ni Anang pangunahuna, mahurot ang atong panahon sa pagpanginabuhian. Nasubo pa malanungon nga tugod ni Ana, wala natin panahon sa atong kogalingon, wala natin panahon sa atong higala, sa atong pamilya, o ang pinakasubo niini, kumawad ang tagpanahon alang sa Dios, di ba? Tungod kay atong gibaylo sa panginabuhian. Sa mga gisun, matod pa, there are three reasons why God allows us to rest. O there are three kinds of rest. Ang ginanggid naman na. Una, very practical reason, physical. Kung ang tao mo trabaho, maghago, of course, kapuyan ta, pwede lang sa wak magtrabaho kaya di na kinahanglan magpahulay, no? So ang tao nga nagtrabaho, naghago, kapuyon. Unya, kung kapuyon ta, maluya, nga burn out, and worst is masakit. Una-una, health is wealth, no? So muna siya, physical rest. Ang sabit ng buhaton, matog, maghanday-handay, itong tiil, ana sa lingkuranan, aron magpahuway ang bagtag, magpamasahe, magpahilot, ikon ana, no? That is very practical reason, physical rest. Ikaduha, agit-anggit po ni, kanang kitawag na tuog, psychological reason. Nakabantay mo, kanang itong too much exposed as mga tao, saba, atong unahuna, kapoy kaayog, gasigi, uglihok, may ngutas na itong gagulingon, we need space and time. Diba? We need silence. We need a time para sa atong kaugalingon na kita makapamalan yung usab sa atong kinabuhi. That is also very important para ka natong tanan. No? Psychological reason. Ang katulo, and the very important reason is spiritual rest. So pangunta na mga igsoon, kinikitawag na ito spiritual rest. Susama ba kini sa gipas spiritual rest, meaning, maghatag kitang panahon ngadto sa Dios. Mo magani sa Ebanghelyo, mingon ang Ginoo, mangadto kita sa dapit nga awa-aw aron makapahulay kita. Masa may gagamit na word, kita, dili kay kamo. Meaning, spiritual rest is spending time with the Lord. Muna nga, matag Domingo, mauni ang kipasabot na kitawag nato og spiritual rest. Mamagani na ang pagsimba matag Domingo na appeal sa napulo ka sugo. Nganuman, kaya makatao nga dili makasimba og Domingo, once nga ni nga makasa ka,
nga appeal sa Ten Commandments, what kind of sin you committed? Mortal sin, no? Muna ang katawang nga dili makasimbag Domingo, nga dili balido ang rason nakakumit siya og salang mortal. Muna nga ang Domingo, magkabantay mo matag Domingo, nganong daghan magmisa og Domingo. Alas 6, alas 8, alas 10, kung duha pa may kapari, napatay anticipated, napatay alas 4 sa hapon. Nang di ba mamungkata na, Padar, ganong Domingo na may daghag misa? Lunes to Sabado di ay, Padar, nang di man daghag misa? Domingo ra. Tungkod kay Aron Unta, huay Katoliko nga sakop sa parokya ni Santiago Apostol, nga dili makasimba sa adlaw Domingo. Huwag mo ito obligahas Ginoo nga musimba kada adlaw. Pero kung makasimba mo matag adlaw, labing maayo. Apan gipangayo sa Ginoo tungod kaya kita pinangga kita sa Ginoo. Bisag adlaw Domingo, kana na lang ang ipangayo o sa kauras o sa kauras o tunga kung gani taas mawali ang pari. No? So muna panahon na mga igisuon nga matag Domingo, unsa atong gihimo, Lunes hantod Sabado, ato na tanang oras. Sa adlong Domingo, sa panahon sa pagsimba, muna panahon na nga kita makikinabi sa Ginoo. Ato siyang daigon, mangayo kita kapasailuan, pagpasalamat kita sa usa ka semana, then mangayo na po ta og igong kusog sa sunod na po semana, aron kita makapanayon sa atong kinabuhi. For sure, kung ato na mabuhat mga igsuon, we will be recharged, re-strengthened ang atong kinabuhi kung kita makatambog og santos nga misa sa adlaw Domingo. So mga isuon, ang dako lang pangutana to ni ini, kung mamalandong ta nining tulo ka klase nga pahulay, makasumpaki baka kining tulo, di ba? Kining physical og spiritual rest, anggid-anggid naman eh. Ang kanang psychological rest, apan may tag spiritual rest. Magkasumpaki baka kining tulo kapamaagi nga pagpahulay. Dili gud unta apan usahay kita ra mga tawo mismo ang magsumpaki anang pagpahulay ngano man kay usahay tungod sa kalaog sa tawo bisan ang panahon para sa Dios ato gyapon kawaton kay atong ihatag para sa atong kaugalingon, di ba? Panahon nga para sa Dios iyaw tading adlang Domingo atong kuhaon kay ato gyapon ihatag para sa atong kogalingon. Siyaro po sa unong kaadlaw, ligid paigo ang panahon para sa imong kogalingon. Kaya naman ganyan bang mga tao nga bisag Domingo, mag-overtime. Yani usahay, matag Domingo, atong ibaylog, luling hayaw. Maligo, may dagat, Pader, ang samaro sa magikan, alas 6. Ngunog pong alas 6, magigyan na mong alas 9. Kaya ba huwag tingmisa ng alas 6, tingmisa ng alas 8, alas 10, itunong pulog sa'yo, no? Mamuwang may Pader, ay nagkaw magpamuwang, no? Simba mo naan niya, ay kayo ay kalimti ang simbahan kung mudaog ka, no? Ay kung ana ba, nga mga example nga, gagmay nga mga example sa itong katilingban, nga ato nga pong kawato ng uras para sa Ginoo, tungkol kay para nato, kuwang, manuroy may Pader, sa ICM kay Family Day, yes. Sakto man na, Family Day, gani, ang ICM ron, gibutangan nagmisa aron gyud ang mga tawo makasimbag Domingo. Di gyapon manimba. Naamas singana ng tunga ng misahan, muli kay gud speakers agi aron di makagis sa misa. Di ba? Ngano man na tungod kay wala ta kay bawo unsay tinuod meaning ang gitawag nato og spiritual rest or rest day. Kay ang rest day para nato ato mang igahen sa pag atong kogalingon na mag-inom unta imbis kay makaresta. Maluya na yun, actually, aron sa sunod na semana, doon natin igong kusog na ikapanayo ni ini. Kaya yung best example, magigisoon last lang, panahon kasi Semana Santa, di ba? Kaya Holy Week, subok kay pamalandungon nga, ang Holy Week, usa ka semana nga, igahin na to sa paghinulsol sa mga sala. Asa magmga tao, Boracay, sa time, pamalandong sa atong kinabuhi. So kana mga igsuon, gagmay nga mga example nga nagdahom ka nato nga kulang gyud ang pagsabot nato nang gitawag nato og Day for the Lord. Muna nga ang Dios masidaptanon kaayo mamangani
Domingo ra ang ipangayo, siya ra po di ta makahatag og igong panahon sa adlaw Domingo nga ingon ana raman unta ang iyang gipangayo para kanatong tanan. So mga igsoon, kibaw ko nga we control our time, no? Way makabuot sa tong oras tungod kay apil man sa gasa sa Dios kanato. Apan atong nimduman nga bisan we control our time, do na magitag iya sa oras. Dunay Dios nga magitag iya, nagmoy nagpahulam sa oras. Mo mangani unta kung kining oras nga atong gihatag karon hinuoman. Tigae pug oras ang tagiya ni ini. Usag oras to nga matag Domingo atong igahin sa pag-ampo nga to sa Dios, pagpasalamat o paghatag og igong panahon nga kita makakinabi kaniya. Iapil unta nato mga igsoon sa atong tibuok schedule sa usa ka semana, 1 hour and a half matag Domingo o simba kita spending time with the Lord. Palihog manindog at ukuring padayag ang atong pagtuo.